Gibutyag ni National Bureau of Investigation 11, Investigation Agent 6, Vicente Essex Minguez, nga padalhan og sabpina sa NBI ang usa ka review center sa Davao City nunot sa pagkasikop sa usa ka room watcher nga na-mixture og test questionnaires atol sa gipahigayong PRC licensure examination for teachers sa syudad. Dili pa lamang dugay, wala pahinganli ang maong review center apan aduna na matudpay pag-ila niini ang NBI subay usab sa gitug-an sa nadakpang sospek ug gituuhang sindikato ang nalambigit niini. Join siya sa watch sa exams tapos before mag-exam pamicturan niya ang test question niya ipasa niya sa outsider niya ang review center via telegram. This involves 2 or more persons siguro review center man ang nagbayad, so this should be a syndicated but we are not yet disclosing the name of the review center kay amo to supinahan sila. Una niini giila ang sospek nga si alias Franklin, 29 anyos nga private senior high school teacher sa Davao City ug gibutyag ni Minguez nga nitug-an ang sospek nga nahimo lamang ang krimen human nga natintal sa 10,000 pesos cash nga gidalit sa maong review center bugti sa mga litrato sa questionnaires nga ihatag niini. Kasamtangang nakadetain sa NBI Semro ang sospek kung asa desidido ang Professional Regulations Commission Davao ug ang NBI 11 nga mupasang-at og kaso batok sa dinakpan subay sa kalapasan sa Republic Act 8981 o ang PRC Modernization Act of 2000 nga giaminda sa Republic Act 9416 nga naglangkob kini sa silot nga 6 hangtod 12 ka tuig nga pagkapriso, inubanan sa multa gikan 50,000 hangtod sa 100,000 pesos ug perpetual disqualification from taking any government examination. Gawas niini subay sa revised penal code, mamahimo usab ma-apply ang pagkaso ngadto sa sospek subay sa fraud ug falsification. Busa panawagan sa NBI ngadto sa mga nagplanong mubuhat sa susamang krimen. Ayaw ka mong apel-apel lang pangawat o pangilag prepared pa namang salig mo ng libre nga kon tuon mo kay padagpal ganin mo mga priso yun nga ni likayin ninyo nang magsalig og mga kopya nga nabaligya nga record sa questionnaire kay maaptilan mo mga priso mo na ang NBI di mo pasaylo. Ang tingog ni NBI 11 Investigation Agent 6 Vicente Essex Minguez. Mga katropa, aron kanunay kitang healthy, mag-Xanthone Vitamin C alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Marvin Ebano, XFM News.